Simulation exercise sa mga posibleng mahitabo ning nagsingabot ng eleksyon sama sa insidente sa pagpamusil ang gipangandaman sa Lapu-Lapu City Police. Hinoon ang Lapu-Lapu City Police mitataw nga sa pagkakaron walay intense political rivalry sa dakbayan. Siloan meron din na adunay live report kabahin ini. May Lantangkod usa ka semana gikan karon magsugod na ang filing sa Certificate of Candidacy. Busa karon pa lang gipangandaman na sa Lapu-Lapu City Police ang mga worst case scenario. Naukay ang mga kawani ug mga kliyente sa Lapu-Lapu City Hall human madungog ang kusog nga buto sa armas sa parking area pasado alas 9 kaganihang buntag. Duha ka mga lalaki nga luwan sa usa ka itom nga auto gibanhigan sa duha ka mga lalaking luwan sa motorsiklo kinsa dali usab dayong nakasibat. Kay duol ra ang Lapu-Lapu City Police sa City Hall nasusigilayon sa mga sakop sa beat patrol ang sakyanang gibanhigan o gialerto usab dayon ang ubang mga police stations aron magukod ang mga suspect. Dinhin nasuta nga usa sa mga biktima gikan nga mi-file og COC. Patay ang nagmaneho sa auto samtang ang sakay sa front seat nga mao ang political aspirant samaran ug dali kining gida sa hospital. Samtang ang mga taga-scene of the crime operatives konsoko misusi sa crime scene. Ug kay nakamuntar gilayon og blocking force ang mga personnel sa Station 5 ilawom sa Marcelo Fernan Bridge nasikop ang duha ka mga suspect nga misway unta pagsibat paingon sa Mandawi City. Mato ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police, kay naghinangat na ang filing sa Certificate of Candidacy, gisusi nila karon ang operational readiness sa ilang mga personnel kung unsa sila kapaspas mo responde o ang mga kahimanan nga gikinahanglan kung may mga hitabo sama sa pagpamusil. Hinoon mato ni Torres sa pagkakaron base sa parameters nga gilatid sa National Headquarters sa PNP, walay intense political rivalry sa dakbayan. As of gahapon is nata sa green category, meaning to say wala tay ginamonitor nga mga dagko nga mga political rivalry. Then as of now wala pa man sa takabaw kinsay mga nanagan o kinsay possible managan. Apan bisan pa man niini, padayon ang ilang monitoring sa mga city officials nga may nadawat nga hulga sa kinabuhi ni adtong nakalabayng piniliay. Duha kanila mga city councilors ug usa ka city mayor. Natay duha ato nga nasa medium risk na mga threat. Natoy slight threat sa atong city mayor previously pero dili siya nga nakadako ang iyang kuan. Pero do na man gud siya na record na man gud siya di na nato siya pwede mapapa. Do mo na ang advice sa taas is i-monitor ginato katunay mga previous threat. Ang COMELEC sa ilang bahin may pahinumdum usab sa mga nagplanong magpapili karong Mayo 2025 nga karong Oktubre 1 na hangtod sa Oktubre 8 ang filing sa COC. Sa mong simanaha, bukas ang COMELEC nga modawat sa mga COC bisan ato sa Sabado ug Domingo. Please make sure that it's completely filled up. And then all the information should be stated and the name that they want to appear in the ballot, they should know that. Kay they should not blame the COMELEC kung unsay ilang masulat dito sa COC mo na sanay mo i-copy. Lan sa pagkakaroon nangandam na usab ang Lapu-Lapu City Police sa ilang mga personnel nga idestino sa pag-reactivate na usab unya sa City Election Monitoring Action Center. Gipaabot na lang nila ang memorandum gikan sa ilang regional nga buhatan. Lan? Okay, daghang salamat, Luan Merondina.